Ano kisa siya may gapanday ani. Buhi pang gapanday ani. Tarong nga napagpanday. May ano, buhi pa ba kang gapanday o sa nang pagka ano? Pagkabungbunga. Kaway klarong pagkabungbunga guys. Buhi pa ka bumbunga ni. Guys, good morning sa inyong tanan. Nanapot tayo ikon karon kay naamong ko'y buhaton magpanday ko sa tong kusina. Kay ako na lang pandayon ang kusina kay maghimo may dapugan. Okay, let's go. Okay guys, no magpanday mi sa mong kusina. Katong dako gamay. Dako gamay. Temporary ra na siya guys. Gamay nga gabas. Kuhaon na to ng gabas guys, nga gamay kay ato nang mo na ito igabas sa kawayan. So karon guys, kon ko gabas nga gamay kay ato ning igabso ning kawayan. And then magkuha ta og sundang. Kuhaon na to nga ng sundang guys kay mo na ato iputol pud sa kawayan. Mao na akong papa guys nga nagkuan. Mo na among dapugan ba. Kay wala man mi dapugan gud, anang lungagana na mo diha. Mandihan. Bubo mo na gud. Isap-sapa naman na guys kaya para ma-level po siya ba. Nakita niya dia guys, oh tanawa mo ng itsura dia guys, oh. Oh mo na siya kusina ha. Ha? Lain na lang tao. Lagi ba ta? Kaabot ba ta din? Nang kaabot. Magkuan kag laing kuan. Kahoy. May pagkuan mo laing kahoy dia. Naglibog si papa kung lainan og kahoy, lainan na lang ta na siya kahoy. Okay, gitaplak na namo ng ano, kuan sa lubi, ginabas nga lubi, among itaplak kay mo na imong butangan na mo abuhan, taan mo nagyuta. Okay ra ba ka na guys no, mahimo ra ba ka na? Din kabson ni mo na daw. Na ba kanang tumoy? Nang kain ka dito kaabot. Gitang-tang na sad guys no, kay lisod man kay kaayo, sapsapan pamanday na. Nagpanday mi guys, magpanday sa kusina. Asawa mo ka na anak may pagmangkon nimo. Ha? Asawa na. Dili na sa inyo takili. Ang asawa? Asawa. Iwawa sa mo sa kawir di. Na, ubugit siya. Di patay. Asawa mo ka. Ha? Kape? Ngapit ta? Ay, desert up mahaw? Wala ka daw. Wala, muna. Ano, sampayan na lang ni Ani dapit oh. Sumpay. Sumpay. Kabot. Kabot. Sumpay, hindi mo nagkahoy. Laing, dahil ginabas ng lubi. Sumpay, hindi mo mubo. Wala takas, pura yung Ani. Trao? Trao? Ano ang tumoy? Imo, gabson. Gabson mo tumoy, anak. Pwede rin paggabas mo ng tumoy. Gabason mo ng tumoy, diwa na? Kung to yung tatay Ani, natataman. Asi. Patangan na kahoy di ba? Di. Tani mo galon. Kahoy, kagalon. Matari piputang. Iyakot ko dakot. Dakot mo kayo dapo katay. Ako gyud kayo. Nganong gini ani mo ni oh. Pag og swali lang ng layon ta para sa atong balay. Ay, unyak masakag lobi, manaligid. Mangaligid diri, malusto bumbong. Ano na yung anak kay bandara mo ng lubiano. Ano, mauta kayo. Ay mari diri mga katawan bitan sa atong kusina. Ano na pwede ko swali unyak kay og basa lobi mga
lusot ang bumbong. Ika na, dili na malusot. Di na eh. Gahit po na. Akong di mo na anagod kay nagsaka lagi sa lubi. Patag na patay ko sakit. Patutatan natin may makapunguan. Basta 5,000 na. Tax clip 500, 500 di ay. 500 ang lube. Palitan mo mga lube oh. Lagi Oh. tag 500 ko itong punuan ko no. Ha? Sa 5 kabuok 250 ato 25. Kaya pagkabas pa. Di ako nakikag maabot og 10,000. Kulang ko na ba kay magsaka ang lubi. Muligid ko sa bumbong. Kiyawa kayo ka na guys oh. Gibongbong. Di man makita ang sulod oh. Swali, pilari. Yatay. Pilari ko sa swali. May ingon na ni kinsay ga. Ingon na kinsay. Sa may gapanday ani. Buhi pang gapanday ani. Tarong nga na pagpanday. May ano. Buhi pa ba kang gapanday o sa nang pagka ano. Pagkabungbunga. Kaway klarong pagkabungbunga guys. Buhi pa ka bumbungan ni.